Nagmugna og Unified Master Plan ang mga nagkariyang ahensya sa gobyerno aron pahugtan ang kampanya Batok Baha lakip climate change sa Mindanao River Basin at usag ipahigayong panagtipon sa General Santos City. Ani report ni Efren Mamak. Mga nangadanyos nga kabalayan ug mga pananom, pipila lang kini sa mga epekto matag dunay halapad nga pagbaha sa Soc-Sargen Region. Ang hinungdan, posibleng gumikan sa climate change, disaktong flood control ug illegal logging. Busa subling nagkatapok ang nagadayang government agencies sa pagpanguna sa Mindanao Development Authority o MINDA aron i-review ang namugna nga Unified Master Plan sa pagprotekta ug pagdevelop sa Mindanao River Basin. No, iba't ibang ahensya ang tumitingin sa mga problema ng Mindanao River Basin. Malaki ang ating Mindanao River Basin. 8 ang river basins natin dito sa Mindanao lang. Hindi ito isang problema na madaling pag-usapan sa isang upuan. Matud sa Office of Civil Defense nga sa Region 12, tunay 34 ka mga LGU kung diin 15 niini ana sa Cotabato, 10 sa Sultan Kudarat ug 9 sa South Cotabato ang nalakip sa river basin sa rehiyon. Busa angay sa mining mutabang sa planning and consultation sa pag-conceptualize sa Mindanao River Basin. Kahit nasa upstream ka community, pero nasa loob ka ng river basin, you can still influence the effects of the river basin at the downstream. Halimbawa, massive yung deforestation sa upstream. It can for sure cause some flooding incidents at the downstream. So, Naapektuhan dito yung yung fisher folk, yung magsasaka pag umangat ang tubig na hindi kontrolado, naapektuhan ang kanilang pamumuhay at kanilang hanap buhay. Tama ka, dapat maging more vigilant yung mga tao na kasama dito. Malaumon ang Mindanao Development Authority nga ang mamahimong master plan mapunduhan sa gobyerno ug ang implementasyon dili matanggong. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.